ako ko kamong i-congratulate. Congratulations sa tanang mga kaslunon karon. Palakpakan nato sila. Ngano mag-congratulate ko tungod kay karong adlaw atong saulugon ang usa ka kadaugan. Triumph, victory. Usa kini ka kadaugan, busa kinahanglan maglipay kita. Pasensyahay na lang tag gamay ra pa ang atong space. Kay cute pa man ni ato ang simbahan nga murag sa bungan. Pero nakita man ninyo, nagsugod na ta. No, nagpahimo na tag balhinanan nga gamayng kumbento na ay gidali-dali paghuman nga comfort room. Kay ang kumbento ang comfort room dito sa public gubo na. Kay para sugda na ang kalot diha, nya kanang nakita ninyo nga perspective sa simbahan, mao nay tukuron diha. Oh? Kung nagpa-delay pa mo pakasal, diha unta mo makasal. Pero ang kadaugan sa Ginoo dili na makahulat. Oh? Kay pipila na kapanahon gipaabot si Ginoo nga muduol kamo kaniya ug iyang bag-uhon ang inyong kinabuhi. Ug karong adlaw nahitabo na gayud kana. 36 kaparisan nga nakumbinsi nga ang grasya sa Dios mas mudaog kaysa sala. Mao ni ang unang kadaugan nga atong gisaulog karon. Ang kadaugan sa grasya sa Dios kaysa sa sala. Nganong nakaingon man ko nga midaog ang grasya sa Dios? Kaya ang usa ka kaminyoon nga sakramento, usa ka grasya. Grasya sa Dios nga mutuhop karon sa inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing ug molimpyo sa inyong tagsa-tagsa ka mga konsyensya. Mga konsyensya nga nahugawan sa dihang nagdesider kamo nga mag-ipon lamang og walay kasal. Kay ang mag-ipon sa mga duha ka binunyagan nga magpuyo-puyo nga walay kasal, akong usbon ayo lang mog kasakitan pero karon naluwas na mun ini, usa ka sala, usa ka dakong sala, usa ka sitwasyon sa pagpakasala. Pasaylo ang akong isinggit kay live stream man ta ang mga naminaw ug nananaw karon sa Facebook, mapahinumduman nga ang pagpuyo-puyo usa ka sala. Sa ilo agayon nga akong balikod, nga naman, wa man nagkaanam na magdaghan ang wa mutuoan Mga pag-umangkon, mga anak, igagaw ninyo nga ang importante, Father, nagkahigugmaay kami. Tinuod, importante man na maghigugmaay. Pero ang gugma nga tawhanon, dili lamang kana siya magpawiling tawhanon. Kinahanglan limpyuhan kini ug himuong gugmang Dios nun. Kay kung ang gugma nga magpabilin lamang nga tawhanon, mahimo gayong sad-an. Pero kung himuon na to kining Dios nun, mahimo kining balaan. Ug ang kaminyoon, usa ka dalan sa pagkabalaan. Magkalain-lain kitag dalan nga gilakaw, gilaktan. Pero usa lamang ang atong padulungan, langit, pagkabalaan.
kaming mga pari, mga madre, among deny ang among kaugalingon, ni anang karapatan namo nga magminyo, tungod kay nagtuo kami, nga gitawag kami sa Ginoo, niining usa ka dalan nga unique, dalan sa pagkapari, dalan sa pagkamadre, ug dinhi kami gipaabot sa Ginoo nga magpakabalaan. Ang kadaghanan kanato gitawag sa laing dalan, dili sa dalan sa pagkapari, dili sa dalan sa pagkamadre. Di mo kinahanglan magpari, di mo kinahanglan magmadre aron magpakabalaan. Ang pagbuot sa Dios, ang inyong tawag, kasagaran kaninyo, dalan sa kaminyoon. Apan sa usa ka binunyagan, ang dalan sa kaminyoon, kinahanglan sakramento. Indig mag-uyab na, magilhanay kung kinibagyod, no? It might be you, it might be you, it might not be you. Unya ka kung nakadesider na mo nga it should be you, na mo'y choice karon. Mupuyo ba kita sa kinabuhing makasasala o magpuyo kita sa kinabuhing magpakabalaan? Daghan ang mupili sa dalan sa pagkamakasasala, mag-ipon lang ta. Ano man? Mahal man magpakasal. Kamura man po'y nagpamahal-mahal anang kasal. Kinsa may nagpauso anang wedding coordinator. Kamura man. Nga magbayad mo libo-libo kay para sila nimo arrange sa inyo ang mga palupad-lupad o galibangbang. Kanang pa-surprise nga mugawas kintahay mo sa mga bulak-bulak nga nahihabol-habol nga mugawas mo kalit didto. Wa man na sa rito. So kinsa may nagpamahal sa inyong expenses, kamura gihapon kay nagpaarte-arte mo mag-prenuptial photo, no? Mga tub nga laing lugar unya picture-picturean mo nga mo kuntahay mo mga artista inyo rang kaugalingon yung giilad. Oh. Ngano man, kay sa picture murag yun mo artista pero sa real life naginamos ang sudan. Unya, magkuha mo mga flower arrangement nga tag 50,000, 30,000. Boda nga tag 25,000. Nya i-add tanan, pila gastuhon para magpakasal? 200,000. O mo na mo ingon nga di lamang pakasal ay mamayining ang among 200,000 amo na lang ning kapital sa negosyo. Yan ang tanan nga inyong mga gasto, ang inyong halad pasalamat sa simbahan, pilara. May lang makabot og 1,500. Bayad sa suga, atong honorarium sa mukanta. Sa tinuod lang sa kada kasal, ang stipend ra sa pare 500 ra gyud in taon. Mas dako pang stipend sa inyong wedding coordinator. Liman mo na, mupili lang sa kinabuhi sa kasalanan, tungod kay nagtuo nga mahal kayo ang kasal. Pero kamo karon nakumbinsi kamo nga panahon na nga mupili kamo sa kinabuhi sa pagkabalaan. Ug mo na nga nagmadaugon ang grasya karon sa inyong kinabuhi. Kay gikuha kamo sa Dios gikan sa usa ka sitwasyon sa pagpakasala nga maong pagpuyo-puyo o gidala kamo ngadto sa usa ka sitwasyon sa pagkabalaan. Susugod karong adlaw, timan-in ninyo og tuuhi, balaan na ang inyong panagpuyo. Balaan na ang inyong kinabuhi sa kaminyoon.
ug sugod karong adlaw paningkamuti nga ma-maintain ninyo ang kinabuhi sa kabalaan. Wa man nagpasabot nga ang kinabuhi sa kabalaan wa nay away. Wa man nagpasabot nga ang kinabuhi sa pagkabalaan wa nay kalisdanan. Ayaw pailad nga tungod kay gikasal na kamo, no? Sa ato pa hamugaway natin tanan. Wala na ni mga tunok ning inyong panagpuyo. Dili. Mo gani nga gitunong gani nato ning inyong kasal nining adlaw sa piyesta sa mahal nga birhen sa kasakit, ang birhen sa kasakit nangatawa ang PPC ani pag schedule nako. Nga naman Father nga itunong man nimo sa piyesta sa mahal nga birhen sa kasakit. Aron makakita mo sa kamatuoran nga ang dalan sa kabalaan, dalan usab sa kasakit. Apan ang mga kasakit nga inyong mahiaguman sukad karon, dili na usa ka kasakit nga naa sa kasalanan. Kundili mga pagsulay sa kinabuhi nga makapasamot sa inyong pagkabalaan. Basta kabalo lang kamo nga mo handle, mo dala ni ining maong mga pagsulay, dili gani ninyo dudahan nga bisan taliwala sa mga kasakit o mga pagsulay, naa ang grasya. Wala magkulang ang grasya sa Dios. Alang kaninyo mo na nga, kung naa gani mga pagsulay, ang gikinahanglan lang, tawag dayon sa Ginoo. Ampo dayon, luhod dayon. Bahalag makubalan ang inyong mga tuhod. Pero tawag sa Ginoo. Kay dili gayud siya muhikaw sa iyang grasya nga imong gikinahanglan aron imong malagpasan ang mga pagsulay o kalisdanan nga imong mahiaguman sa inyong kaminyoon. Kadtong wala pa nakasal, naapoy mga kalisdanan, naapoy mga away-away, pero sa may kalahian nato karon o katong sa una, kato sa una, mas grabe tong awaya, kaway grasya. Na siguro'y grasya ang Ginoo ato nga gireserba para sa inyo ha, pero wala makatuhop. Nga naman, kay nagpuyo man sa usa ka sitwasyon sa pagpakasala. Pero karong adlaw, kana nga sitwasyon, giusab sa Dios. Midaog sa inyong kinabuhi ang grasya. Busa paabuta ang mga sorpresa sa Dios sa inyong kinabuhi. Kay Dios, dili magyud mo hikaw. Karon nga nalipay siya nga nagtan-aw kaninyo 36 kaparisan nga miduol kaniya, dili gayud siya muhikaw, muhatag gayud siya sa iyang grasya. Kamo nay bahala mo diskubre asa niya gipangbubo ang iyang mga grasya karon sa inyong kinabuhi. Sa katapusan mga igsuon, kining adlaw usa ka adlaw sa kadaugan, sa kabubuton sa Dios kaysa kabubuton sa tao. Kay karong adlaw niining inyong kasal atong gipakita sa tibuok kalibutan, sa tibuok simbahan, sa tibuok Davao, sa tibuok parokya. Kung unsa ang kabubuton sa Dios alang sa kaminyoon sa tao. Nga ang kabubuton sa Dios alang sa kabubuton sa tao, nga ang kaminyoon alang lamang sa lalaki o sa babay. Nga karon gustong gubon sa kabubuton sa tao. Gusto na po ang tao magbuot-buot nga tawagon og kaminyoon ang panag-uban sa puro lalaki o puro babay. Gabuot-buot ang tao. Pero karon inyong gipakita nga dili na maoy tinuod nga kaminyoon. Ang tinuod nga kaminyoon exclusive usa ka babay ug usa ka lalaki. Dili pud pwede duha ka babay, isa ka lalaki. O duha ka lalaki, isa ka babay. Ug inyong gipakita pinaagi ni ining inyuhang
pagkakumbinsi, no, nga kaslon karon nga ang pagbuot sa Dios sa kaminyoon sa tao mao nga ang kaminyoon till death do us part, hangtod sa hangtod. Hangtod mamatay, hangtod sa kamatayon. Diya na ka makahuna-huna na pagsunog minyo kung biyudo na ka o biyuda na ka. Nga ang divorce walay lugar sa kabubuton sa Dios. Ug mo ka na gihinay-hinay huna-huna sa inyong mga politisyan, sa inyong mga representante sa Kongreso. Muna nga, hinahinay na mo huna-huna, hinahinay na mo pili sa inyong mga senador, ayaw mo pataka og pili ni adtong mga senador, ni adtong mga kongresista nga gusto mo guba sa pamilya. Niingon ang mahal nga Birhen sa Fatima nga sa katapusang panahon sa kalibutan, ang katapusang atakihon sa yawa aron mabungkag ang tao, ang pamilya. Nya asa magsugod, diyas panghuna-huna nga pwede ra magpuyo-puyo nga walay kasal. Sinugdanan sa pagkabungkag sa pamilya. Diya sa paghuna-huna nga pwede rang mag-divorce bisag nakasal. Pagbungkag ra gihapon sa pamilya. Diya sa paghuna-huna nga pwedeng tawagong kaminyoon ang mga duha ka lalaki, duha ka babae nga magkuyog. Pagbungkag gihapon sa pamilya. Kini mga igsuon ang mga hagit sa pamilya karon nga inyong gibuntog tungod kay nagsuot kamo ni anang mga maputi nga mga sapot ug miatubang kamo sa altar sa Dios ug magkinambyuay sa inyong mga panaad. Kini nga gesture bisan tuod simple lang ni kaayo, pero nagpakita kini sa kadaugan sa kabubuton sa Dios kaysa sa kabubuton sa tao mahitungod sa kaminyoon. Busa ako kamo karon nga ihalad ngadto sa mahal nga Birhen. Nga nalipay kaayo pagtan-aw sa inyo karon nga nagsulob og puti nga mga sapot. Ug ako kamong imbitahan atong kopyahon ang mahal nga Birhen, mga pangasawunon. Itabon ang inyong mga unsitawa na bandana ngadto sa inyong naong. No? Pagsundog nato sa mahal nga Birhen, no? Nga kaslunon kamo ngadto kang Kristo nga girepresentahan karon sa inyong mga pamanhunon, no? Kadtong naay bandana, itabon ang inyong bandana sa inyong mga naong. O unya sa inyohang pag-exchange sa inyong mga panaad, no? Hunahunaan ninyo ang mahal nga Birhen nga mooy nagdala kaninyo ngadto kang Jesus. O hinaot nga ang mahal nga Birhen o ang atong Ginoong Jesucristo mag-uban kanunay sa inyong kaminyoon. Amen.